How to avoid spiritual failure? Unsa ba kini mga failure sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi mga igsoon? Atong pagahisgutan karon kining gitawag og mga failures sa atong espirituhanon nga bahin. Isip mga Kristohanon aduna gayud kitay mga kapakyasan dinha sa ato ang buhi nga Dios. Apan ang pulong sa atong buhi nga Dios nagadasig kanato diha sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 15 nagaingon, pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mobiya sa grasya sa Dios ug matnguni nga walay usa kaninyo nga misama sa mapait nga tanom nga mutubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Ang pulong sa tuang buhi nga Dios nagaingon nga kinahanglang paningkamutan nato sa matag usa nato ka kinabuhi nga dili gayud kita mobiya sa grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo kanato igsundaghan kaayo. Una, ang atong kinabuhi. Ikaduha, ang atong kusog. Mao kini ang mga grasya sa Ginoo nga iyang gipaabot sa matag usa kanato. Nga iyang gihatag sa matag usa kanato igsoon. Ang pulong sa ato ang buhi nga Dios nagaingon, kinahanglan daw nga dili kita mahisama sa usa ka tanom nga mapait. Adunay giingon sa Biblia nga tanom nga mapait. Kining pait igsuon dili gyud ni maayo nga lasa sa ato ang dila. Mo kini giingon sa Bible nga kinahanglan nga dili kita mahimo nga makahasol. Ambot pasabot diri nga pait igsuon dili makahasol sa atong isig ka tawo. Isig ka Kristohanon. Aduna tay mga higala, aduna tay mga kaila, kinahanglan dili ta mahasol dinha kanila. No? Kinahanglan nga dili kita makahasol sa uban. Kinahanglan nga mahimo tang panalangin sa uban igsuon imbis makahasol, mahimo tang panalangin ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon nagaingon diri sa Panultihon kapitulo 18 bersikulo 24, may duha ka maghigalaay. Nagiingon diri sa Bible, ang isa kining higalang di kaayo nimo close, kaila lang nimo siya pero nahimo nimo sing higala. Ang ikaduha, mao kining close kaayo nimo nga higala. Kung moingon tag close nga higala mga igsuon, kung aduna kay mga problema, aduna kay mga kabalaka, aduna kay mga gustong i-share dinha kaniya mga kasakit sa imong kinabuhi, imo gining i-share kay imo man siyang higala. Imo siyang usa ka suod nga higala. No inana. Diha usab sa ato ang buhi nga Dios. Siya ang tinuod natong higala mga igsoon. Kung naa man tay higala dinhi sa kalibutan, apan aduna tay tinuod usab nga higala nga mao gayud ang atong buhi nga Dios. Aduna tay mga problema, mga trials atong kinabuhi, mga kalisdanan, di ba mutawag man tas Ginoo. Muna giingon sa pulong sa ato ang buhi nga Dios kinahanglan nga aduna tay close relationship dinha sa ato ang buhi nga Dios. Aduna kitay pakigduol dinha as Ginoo. Close nga relasyon diha sa Dios pinaagi sa atong mga pag-ampo. No? Pinaagi sa ato ang pagtawag diha sa Ginoo. Ang mga prayer dako kini kahimuan dinhi sa matag usa nato ka kinabuhi may igsoon. Kay diha mapakita ang imuhang pagduol diha sa Ginoo, ang imong pagka-close diha sa Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Ang pulong sa ato ang buhi nga Dios dinhi sa matag usa kanato maigsuon, kung ato lang gid ning i-apply dinhi sa ato ang kinabuhi, nindot yun og resulta. Tungod kay siya ang tinuod natong higala. Aduna naman tay mga gitaguan sulod sa atong kasing-kasing, mga kahuot sulod sa atong kasing-kasing. Naaman tay mga pangutana sulod sa atong una-una. Ang Dios mo ay makatubag ni ana igsoon. Kay ngano siya ang Dios nga gamhanan ug milagroso dinha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo igsoon nagadasig sa matag usa kanato. Dinhi makita sa 2 Peter chapter 1 verse 3 nagaingon, ang ihang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan.
alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Amen. Ang Dios nung gahom sa atong buhi nga Dios naghatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Hallelujah. Sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo. Kinahanglan daw magkinabuhi kita nga Dios nun. Kinahanglan magkinabuhi kita nga aduna gayoy pagkahadlok di as Ginoo, pagsunod sa iyahang mga bulhaton aron makaambit kita sa iyang himaya. Aron makaambit kita sa kadagaya sa kaayos Ginoo sa matag usan nato ka kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo mga igsuon maghatag kinig iwag no sa matag usa ka nato. Kung ato lang yung sundon. Kung ang imong dalan ngit-ngit kaayo, kinahanglan jud kag suga. Inana usab ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi nagkinahanglan og suga nga mao ang pulong sa Ginoo. Mo nang kinahanglan sa matag karon og unya mobasa gid ta sa pulong sa atuang buhi nga Dios sa maigsoon. Inaot nga ang pulong sa Ginoo maghatag kanato og katin-awan no sa ato ang pag-alagad dinha kaniya. Og niining kahaponon ako mga panghinaot nga ang Dios makig-uban kaninyo kanunay diha sa inyohang kinabuhi. Og palihog mga igsuon, ayaw jud nyo galinti sa pag-like and share sa amo ang mga video and also sa Perseverance channel palihog ko sa pag open no sa ato ang Perseverance channel kay tuwa didto ang daghan natong mga videos nga nindot nga paminawon kung ato gyud nga ato yung tinguhaon ang pulong sa tuwang buhi nga Dios. No? Dalaygon ang Ginoo og salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.